Para sa mga ulitaw nga hantod karon magpabilin na gyud silang pagkaulitaw. Usahay bation o kalaay, sayang kinabuhi kanunay lang nagpabili. Ulitaw lang gihapon hangtod karon nga panahon, idarana wala pa'y kauban, sayang panimalay. Usahay bation o kalaay, sayang iyahang kinabuhi. Daghang dalaga na ibog kaniya apan unsaon pag-angon man siya kaayo. Ang tod karon ulitaw lang gihapon, wala pa siya puli sa iyang kaugalingon. Daghang mga dalaga nagpaabot punta sa niya, pero unsaon naman magkalisod sod kayo ning pag-ahon. Usahay bation o kalaay, ing magpuyo sa balay, permiting ng hayay, sayang nag-inusara kanunay pagkalay, maayo pa og mga sawa aron siya ananay pamilya. May asawa nga muati man kaniya, may bata nga hagwa-hagwaon pag-uli gikan sa trabaho. Ang kalaypay magmalipayon kung kauban. Iso gining ulitaw ta.